Angayan nga imbestigahan mga par kung kinsa ang kontraktor ani o kinsa ang mga engineers nga nagda sa trabaho nganong palpak man na ilang pagkatrabaho mga par nga ilabihan man nga kadako sa budget niya na. Pero ang mga congressman, ang lower house busy gyapon kayo sila sa pag gukod ni Sara. So mayong gabi kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta o sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Paliw ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon mga par gibulgar na ni BBM ang mga probinsya sa Pilipinas nga maoy pinakadako og budget sa flood control ug number 2 ang Cebu mga par nga pinakadako og budget sa flood control. Pero ang pangutana mga par, asa man ang budget ani nga billion man ang budget sa flood control, pero kung nganong muuwan og gamay, nganong mubaha dayon ang Cebu City ug labi na diri sa may Mandawi, sa may Talisay, asa man di ay ang budget niya na mga par nga billion man ang budget niya na. Angayan na nga mo ni angayan nga tutukan sa atuang gobyerno kay grabe kayo ang Cebu kung muuwan mubaha dayon, pero pagkadako sa budget niya na mga par billion gud na ang budget niya na. Pero nakita ni BBM nga palpak ang pagkatrabaho sa flood control ug mga guni-guni lang kuno. Mao ni angayan nga tutukan sa atong gobyerno mga par kung asa ang budget nga billions, pero ang trabaho palpak ang trabaho. Muuwan lang gani og gamay kayo mubaha na. Angayan nga imbestigahan mga par kung kinsa ang kontraktor ani o kinsa ang mga engineers nga nagda sa trabaho nganong palpak man na ilang pagkatrabaho mga par nga ilabihan man nga kadako sa budget niya na. Pero ang mga congressman, ang lower house busy gyapon kayo sila sa pag gukod ni Sara kay kun ang confidential funds kuno lagi ni Sara mali kuno ang paggamit, pero naay klaro kayo nga korupsyon. Billion ang budget sa flood control, pero wala nila imbestigaha. Mo ni angayan nga imbestigahan unta nila mga par. Magsige sila gukod ni Sara, magsila gukod, magsige sila question about sa confidential funds ni Sara, pero naay klaro diri nga korupsyon, may wala nila ng imbestigaha. Manghinaot ang mga par nga maimbestigahan ni mga par kay dako kayo ni nga budget, billion ang budget sa flood control, pero gamay nga uwan ubaha na dayon. Angayan ning imbestigaran ang kontraktor ni mga par kung diyon sana nila. So daghan kayo salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. Unya paliw ko og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.